Okay mga higala, maayong gabi kaninyong tanan. Kininosab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church o ngayano sabta ni atong maong online broadcast the 15-minute Bible Truth. Karon nga kagabion atong hisgutan mahitungod aning kaluwasan nga dili na mawala, no? Kay atong yaging adlaw nakadungog ni og usa ka magwawali daplin sa daan, nag-street preaching siya. Og iyahang giwali nga dili tinuod nga ang kaluwasan, once saved always saved, no. Now mga higala, ato ni siya nga pagatun-an karon tungod kay ang Bible nagsaad kanato, ang Biblia nagsulti kanato nga sa diha nga maangko nimo si Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas. Makita nato diri sa Biblia mga higala nga ang kaning kaluwasan nga gitanyag sa Dios hangtod na ni sa kahangturan, no? Hangtod na ni sa kahangturan. Muna nga ang yawa dili siya ganahan nga moadto kag langit. Kung may laing ang atong Ginoo gusto gid siya nga moadto ta og langit. That's why gipadagid niya iyahang bugtong anak, no? Diri sa kalibutan. Nianhi siya sa kalibutan na nagtanyag sa iyahang kaugalingon, gihalad niya iyahang kaugalingon para unsa man to, no? Para unsa man to, kumpleto na to siya nga halad. Ingon ang Bible, tanawa ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan, no? Ningon ang Bible sa John chapter 3 verse 16, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Ningon ang Biblia, gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga ningon ang Bible nga siya mihatag siyang bugtong gipakatawo nga anak aron si bisan kinsa nga nagatuo kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. Na ang pulong sa Dios nagsulti kanato mga higala nga naay kinabuhing walay katapusan, no? Ningon ang Bible bisan kinsa nga nagatuo kaniya, kinsa man, si Jesus Christ, no? Nga mao nagtanyag ini nga mao nga kaluwasan. Sa Juan kapitulo 46:47, ningon ang Biblia, sa pagkatinuod ako mag-ingon nganha kaninyo, siya nga nagatuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. No, kinsa may nagsulti na ng mga higala, tao ba? Mga apostoles ba? No. Gikan gid na mismo sa baba ni Ginoong Hesus Kristo nga atong manluluwas. No, ningon siya, bisan siya nga nagatuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. No? Unsaon man na nimo nga gikan man na sa baba ni Ginoong Hesus Kristo mismo. No? Adunay kinabuhing walay katapusan. No? Of course, mga higala, ningon din sila nga makasa pamanggod ta pastor, tinuod na, no? Tinuod na kay naa pamantas unod, naa pamantas kalibutan, but one day nigabot na to sa gingharian sa Ginoo. Ningon ang Biblia, kaning atong lawas nga masal-anon ilisan na ni siya bag-ong lawas, no? Ilisan na ni siya mahimayaon nga lawas. Mabasa nimo sa 1 Corinthians chapter 15, kaning madunuton ilisan na unya og dili madunuton. One day perfect na ta dito sa langit, no? Perfect na dito, perfect body na, glorified bodies na unya na dito, dili na makasasala nga lawas. Batungod kay naa pa ta aning masalanon nga lawas makasala ta. But mga higala, ang saad sa Dios dili ni siya mawala, dili ni mausab, no? Dili ni mausab, no? Tungod kay nganong mutuo tag once saved always saved, because of the promises of Jesus Christ, no? Yung mga saad ni Ginoong Hesus Kristo. Gani kanimong tanaw ng Biblia sa Titus chapter 1 and verse number 2, klaro kayo mga higala kaning giingon sa Biblia nga diha sa paglaom sa kinabuhing dayon nga ang Dios nga dili mamakak nagsaad sa wala pa ang kalibutan nagsugod. Ang Dios nga dili mamakak. So mga higala, kung ang Dios di ay muhatag nimo kinabuhing dayon, makabaton ka ni ana. Kano sa man na nimo mabatunan? Ningon ang Biblia, sa diyang mutuo ka, bisan kinsa nga nagatuo kaniya adunay kinabuhing walay katapusan. So ang imong pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo mga higala, nakabaton kag kinabuhing walay katapusan. Ihatag na sa Dios nimo tungod kay siya
Dios siya nga mutuman og saad, dili siya bakakon nga Dios. No? No, ang mga tao karon ilang man gipakabakakon ang Ginoo nga hatag bawi ang kaluwasan sa Dios. No, mga igalat, dili ingon ana ang Dios. Ang atong Dios muhatag gani na siya, muhatag na siya. Gani kung imong tanawon sa Biblia sa Juan kapitulo 10, bersikulo 27, niingon siya nga akong mga karniro na minaw sa akong tingog ug ako nakaila kanila ug sila nagsunod kanako ug ako naghatag ngadto kanila og kinabuhing dayon ug sila dili naggayod. Notice the word ha, dili nagayod malaglag ni adunay tao nga magaagaw kanila gikan sa akong kamot. No? So, niyon ang Bible, gigunitan ta sa kamot ni Ginoong Hesus Kristo, gitagaan tag kinabuhing walay katapusan. No? Ug dili nagayod sila malaglag ni adunay tao nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Pagkanindot sa saad sa Ginoo mga igala. No? Naapabagoy mas gamhanan sa Dios nga mailog pata sa iyahang kamot. No? Mananingon ang Biblia, sadang mituo ka, gitagaan kag kinabuhing dayon, gigunitan ka sa iyahang kamot, iyahan nakahangtod sa kahangturan. No? Well, kanya itong lawas mga igala, madugta ni, but ang atong kalag, padulong na, no? Ngadto sa langit. No? That's why, kung imong makita diri, dako kayo ni nga saad ni Ginoong Hesus Kristo ngadto sa iyahang mga tinun-an. No? Nga sadyang naa sila sa panahon nga naay mga pagduda, mga pahungihong-ihong sa mga tao, mga doktrina sa mga Pariseo, mga Saduceo, iyahang gihatag ang iyahang saad nga kung naa na mo sa akong kamot, aduna mo'y kinabuhing dayon, wala na makaagaw kaninyo gikan kaniya. No? So mo na ang saad sa Ginoo mga igala. Ato makita diri nga tan-awa pod nga ngano nga once saved, we are always saved tungod sa promise sa Ginoo, then tungod sa provision sa Ginoo. Sa 1 Peter chapter 2 and verse number 24 unsay giingon sa Biblia. Pirmirong Pedro kapitulo 2:24. 2:24 niingon ang Biblia, Pirmirong Pedro kapitulo 2, kinsa sayang kaugalingon nga lawas mipas-an sa atong mga sala diha sa kahoy, aron kita ingon nga mga patay na ngadto sa mga sala, mabuhi gayod ngadto sa mga mata, pagkamatarong pinaagi sa kang kinsang mga samad kamo nangayo, kay kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nahisalaag, apan karon mibalik na ngadto sa magbalantay og tagdumala sa inyong mga kalag. Unsa kuno tigbantay og tigdumala sa ang atong kalag. So mga igala, makita nato no nga niyon ang Bible, siya gayod mitugyan sa iyahang kaugalingon, no? Siya mo'y nahimong provision sa halad nga unta mo'y angay ihalad, pero siya may mitugyan sa iyahang kaugalingon, iyang lawas gitugyan niya iyang kaugalingon, gihalad niya iyang lawas, iyahang dugo, no? Gi-offer niya iyahang kaugalingon. So kung naa nay offering ni Jesus Christ, nganong kinahanglan pa man nga mo-offer ta? Nganong kinahanglan pa man nga mubuhat ta, nga nanamay nagbuhat, nanamay nihimo alang sa kabayaran sa atong sala? Unsa pa may imong buhaton nga nahuman naman ang kabayaran sa sala? No? That's why ang pamaagi sa Dios aron ka makaangkon sa kaluwasan, motuo ka. Kay ang sala gibayran na, no? Gitangtang na, no? Nahingpit na. So unsa pa may imong bayran nga nabayran naman? So makita na to mga igala nga ang Yawa dili siya gusto ni ana nga mao nga pagtulunan. Gusto niya nga ang tao libugon, gusto niya nga ipakita nga ang katong gibuhat ni Kristo, Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo, dili to kompleto, kuwang pa. Maningkamot ta, mubuhat ta, kanang magmintenar ta sa atong maayong binuhatan. Kinsa bugoy maayo na to? Mao bitong gipakamatyan ta, mao bitong siya'y nibayad alang kanato, kay dili man ta kabayad. Kay kung kitay mo bayad sa atong pag-adtog langit, di gyud ta makaabot.
Kay ningon ang Biblia ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ngam sa gusao na tog paningkamot sa matas Ginoo makasasala ta di gyud ta kaabot sa iyahang pagkamatarong. Mao ba to nagingon ang Bible mga higala nga diha ni Ginoong Hesus Kristo mahimo tang mamatarong, no? Dili atong pagkamatarong nga iya ni Kristo, no? Dili pinaagi sa balao, dili pinaagi sa maayong buhat, pagkamatarong nga iya ni Kristo. Roma 10 kapitulo 4, kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod alang sa pagkamatarong sa matag usa nga nagatuo, no? Niyon ang Biblia, kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod alang sa pagkamatarong sa matag usa nga nagatuo, no? So kung ikaw mga higala mutuo ni Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas, yun ang Bible, mahimo kang matarong, no? Ayon na sige og kaproblema sa imuhang sala, gibayran na naanay ni bayad si Jesus Christ, no? Siya nay ni bayad sa atong sala. So unsa pa may imong bayran nga gibayran naman, unsa pa may imong paningkamutan nga human naman. So ang ipangayo sa Dios kanato karon, mutuo ba ka ni Jesus Christ nga mao'y nagbayad sa imuhang sala? Kay ang tao manggod nga dili mutuo niya na, so yang buhaton maningkamot siya, no? Maningkamot siya nga sa iyang kaugalingon iyahang pakita iyahang pagkamatarong ngadto sa Ginoo nga daw siya tarong. But sa mata sa Ginoo naghukom na ang Dios nga walay matarong nato, makasasala ta tanan, nakabsan ta simaya sa Dios, no? Mo na mga higala nagingon ang Bible, mamatarong ka pinaagi sa pagtuo, no? So wala na kay dapat pang bayran, gibayran na. Wala na kay dapat paningkamutan pa nga aron nga malangit ka. Kay ang dalan wala na lain si Jesus Christ, munang naa sa Bible, no? Munay naa sa Bible, munay kamatuoran diri sa Biblia nga ang dalan ug ang pag-adto nato sa langit mutuo lang ka, no? Ni Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas, nga siya mo'y makadaan nimo sa langit, no? Mao bitaw sa hinungdan nga daghan kayong mga tao karon kun imong pangutanon mamatay ka, siguro ba kag langit? Way siguro. Ngano man kay ilang gisaligan maayong buhat, no? Balaod, pagbautismo, mo na nga dili kumpleto ang dili nila nasabtan nga kanang mga butanga dili na maoy pamaagi sa Dios. Mo nang hangtod karon wa gyud sila siguro. Mga higala, ang gusto sa Ginoo nga masiguro ta. Sa ako nang giingon sa pagsugod nini nga maong programa, ang Dios mismo ganahan gyud siya nga siguro ta. Ganahan gyud siya nga ikaw malangit sa iyaha nga pamaagi, no? Sa iyaha nga pamaagi, kay ang Yawa gusto niya nga dili nato sundon ang pamaagi sa Dios, munang naay kaluwasan, pinaagi og bautismo, pinaagi mayong buhat, sakramento, no? Pagpadayon, no? Kana sa doktrina na sa Yawa, against na sa unsay gilatid sa Biblia nga kabubuton sa Dios. Kay ang kabubuton sa Dios mga higala, klaro kayo diri sa Juan kapitulo 4 bersikulo 40. Juan kapitulo 6 bersikulo 40. Ug mao kini ang kabubuton niya nga nagpadala kanako nga ang matag-usa nga nagatan-aw sa anak ug nagatuo kaniya makaangkon sa kinabuhing walay katapusan ug mobanhaw kaniya sa katapusang mga adlaw. You see? Makita nimo mga higala nga ang kabubuton gyud ay sa Amahan ug iyahang pamaagi sa kaluwasan aron makaangkon kag kinabuhing walay katapusan, mao ni nga ikaw mutuo sa iyang gipadala nga anak. Kinsa may iyahang gipadala? Wala may lain si Jesus Christ man. Iyaha bagong gitugyan ngadto sa mga apostoles, iya bagong gitugyan dito ni Maria, ni Jose, ang atong kaluwasan. Wala Iyahag yung gitugyan diri sa iyahang bugtong anak
no, iyahang gitugyan sa iyahang bugtong anak aron ang kabayaran sa sala mahingpit, aron nga mapapas tong sala, aron nga niyon ang Bible nga kung mutuo ka ni Jesus Christ nga mo'y nagbayad sa sala, ni anhin siya aron mahimo siyang maluluwas, maluwas ka. No? Maluwas ka. Unsay maangko nimo kinabuhing walay katapusan. That's why we always believe that once we are saved, we are always saved. We are saved forever. Hangtod sa kahangturan luwas ta. Ngayon ikamatay na to, sa ningadlaw makiguban na ta sa Ginoo hangtod. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala og dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.